May buntag, igsoon. Kumusta man ka? Niya na pod kita nining adlawng Biyernes aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Naot pa nga na ang akong pagampo nga naa ka sa maayong panlawas o ang akong pagampo nga ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo mabungahon, madaugon o kusgan bisan taliwala sa mga pagsulay. Karong buntag magtuon kita sa pulong sa Ginoo dinhi sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 6. Atong basahon ang pulong sa Dios. Sumala pa ni Haring David, ingon siya, "Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sit in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, that yields its fruit in season, and its leaf does not wither. In all that he does prospers. But the wicked are not so. They are like chaff that the wind drives away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the wicked will perish." Magampo tayo igsoon, atong iduko ang atong mga ulo, dinhi nining mga takna. Ginoo, Lord, nagaampo kami nga imong panalanginan ang pulong sa Dios nga amo ang pagahisgutan. Holy Spirit, speak to us. O nga akong giampo, Lord, nga sa imong pagpakig-istorya ka namo, imo kaming tagag inspirasyon o kadaugan sa tanang among giatubang. O bag-ohon nimo kami, Ginoo, aron ang among kinabuhi maka pahimuot kanimo, mahimo kaming mabungahon sa kanunay. Salamat kay kanimo, Ginoo, nining buntaga sa pangalan ni Jesus. Amen. Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stand in the way of sinners, nor sit in the seat of scoffers. Dinhi sa Salmo 1, ma-encounter nato ang duha ka matang sa tao, mga matarong o mga makasasala, duha ka matang sa paagi sa pagkinabuhi, the way of life, the righteous living, and the way of death, sinful living. And two destinies, duha ka destinations kinabuhi. Ang destiny going to heaven or destiny going to hell. We can see contrast in this passage when we observe sa mga gisulat dinhi nga mga pulong. There is that beginning word blessed. And the end is giingon pa dinhi sa verse 6. Ingon siya, "The way of the wicked will perish." There is the beginning of blessing and the end of the wicked perishes. So, you take your choice as we listen to the Word of God this morning. Asa man ang imong pilion? Dalan padulong sa kinabuhi o dalan padulong didto sa kalaglagan? Makita po nato dinhi sa bersikulo 1 nga there is that practice of the godly man. He lives a righteous life. Kinabuhi siya sa matarong ug husto nga kinabuhi. Verse 2, makita po nato ang the passion of a godly man. Unsa man ang iyang tinguha, ang iyang pangandoy, unsa man ang iyang kinabuhi, ang iyang naghatag kaniyang inspirasyon, his passion. He loves God and the Word of God. And in verse 3, ang iyang permanence, asa man siya magpermanente hangtod sa kangturan sa wala nay pagkaymulag sa presensya sa Ginoo. Ingon siya dinhi ato mabasa sa versikulo 3. Giingon diri nga he is like a tree planted by the streams of water and that yield its fruits
in its season, and its leaf does not wither. In all that he does prosper. And in verse 6, ingon siya dito, ang yan destiny dito sa kalangitan. Makita nato nga sa iyahang kinabuhi, tungod kay siya na higugma sa Ginoo ug sa iyang pulong, siya doon sa kalig-on, panahon sa ting-init, ug panahon sa kalisdanan, panahon sa kasakitan, bisan na ay mga dili maayong gitawag nato og sitwasyon siyang kinabuhi, magpabilin siyang mabungahon ug siya mahimo siyang malampuson. Buot ka ba nga magmalampuson igsuon? Buot ka ba nga panalanginan sa Ginoo? Kini nga salmo naghulagway kini sa usa ka attitude sa usa ka tao nga spiritually satisfied regardless of any circumstances. Ug ang salmo kapitulo 1 naghatag kanatog kontra sa duha ka matang o lifestyle. Og ang salmista nag-reminds kanato, nagpainumdum kanato sa mga choices nga atong ginapili matag adlaw. Whether we choose life or death, blessing or curse. Ug gusto sultan ta kay igsoon, gusto sa Ginoo nga panalanginan ka. Ikaw, gusto ka niyang panalanginan ka, brad, sister. And He wants you to be a recipient of His blessing and to be a channel of His blessing to others. God blesses us to make us a blessing to others, but He has given us certain condition before receiving those blessing. Dili ni dole out igsoon nga mahulog gikan sa langit. There are certain condition, lifestyle nga atong ikinabuhi. The word bless means to be happy, or to be fortunate, or to be envied, prosperous. It connotes a state of prosperity or happiness. It also speaks of an inner contentment diha sa sulod sa iyahang kasing-kasing na ay kontento siya sa kinabuhi. Whether kini doon na sa mga pagsulay, nasa mga kalisdanan nga ginaagian. Ang word, ingon siya, blessed is the man who does not walk, wala maglakaw diha sa dalan, o wala siya magkinabuhi diha sa kinabuhi. The word walk is oftentimes used as a metaphor to picture one's behavior or conduct. Wala siya magkinabuhi o ang iyang batasan o ang iyang lifestyle dautan. O makita nimo sama sa kinabuhi sa mga makasasala. O yun siya dinhi, wala siya maglakaw, wala siya magsunod, magsubay sa dalan sa mga makasasala o magminaw sa tambag sa mga makasasala. The word counsel means tambag, tugyot, sugyot, o advices, or viewpoint nila sa ilang mga pangunahuna. Ug yun po dinhi, wala magtindog sa dalan sa mga makasasala. Kanang word nagtindog, it speak of a position nga naa na kadiha, wala ka giganahan, nagtanaw, nagtindog ka, ug na kay nakita dito sa ilahang direksyon, no, sa ilahang mga gina-practice, ginabuhat, mura kag nahimuot. To stand in the path of sinners means you are involved with sinners in their sinful behavior. Nagibuhat nga dili maayo, pero ni katawa kapag apil. Ang dalan naghulagway kini sa usa ka direksyon or manner of life or a moral character. Sa Psalm chapter 26 verse 4 and 5, ingon pa ni David, I do not sit with men of falsehood. The manner of life of the wicked is puro kabakakan.
dili ka kakita og tinuod nga ilahang istorya. Nor do I consort with the hypocrite. Kigatubang siya sa imuha, murag maayo, pero sa sulod diya siyang kasing-kasing. Ingon pa sa atong gibasa itong niaging adlaw, nga ang iyang kasing-kasing, ang iyang mga pulong, murag na mantikilya, na lana, danlog kaayo, pero sa sulod siyang kasing-kasing, adunay mga mahait nga mga hinagiban sa pagdaot kanimo. Hypocrite. So, ingon si David sa Psalm 26, I hate the assembly of the evildoers, and I will not sit with the wicked. Di ko makiguban kanila. Muna ingon si David sa pagsugod niya diya sa Salmo, ingon siya, blessed is the man who does not walk in the way of sinners, nor stand in the path of the ungodly, nor sit in the set of the scoffers. Di siya mulingkod o mulingkod diha sa lingkuranan sa mga mayubiton. Di siya mutindog sa dalan sa mga makasasala. Abi ninyo, si Jesus, dito sa Mateo, nagulagway sa duha ka dalan sa kinabuhi. Ingon siya, kung basahon, Matthew 7, verse 13 and 14. Sulod ka mo sa masigpit nga pultahan. Ug luag ang pultahan, ug lapad ang dalan padulong sa kalaglagan. Daghan na nagasulod, nagaagi ni anang maong dalana. Apan masigpit ang pultahan, ug lisod ang dalan padulong sa kinabuhi. Ug walay katapusan, ug gamay ra ang nagasubay ni anang maong dalan. Mayon sila lisod ang kinabuhing Kristohanon. Tinuod lisod kay sigpit. Ang uban mayon sila sigpit kay daghang mga bawal, daghan ang mga dili pwede. Di ka pwede manigarilyo, di ka pwede mo kaog baboy, di ka pwede mo magsultig dili maayo, di ka pwede magbuhat og daotan. Daghang bawal daw, muna lisod daw kaayo. Tinuod man gisulti ni Jesus dinhi. Ang dalan padulong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, gamay lang, sigpit. O gamay ra ang nakatuod ana. Ngani naghisgot po si Jesus dinhi og pultahan. Aduna po'y duha ka matang sa pultahan dinhi. Kining dako nga pultahan, lapad ka pultahan, ug adunay gamay nga pultahan. Ino sa Israel, ang ilang syudad giparilan. Dunay dakong pultahan ug dunay gamay nga pultahan. Ang kanang dako nga pultahan, ablihan kana kada alasay sa buntag aron paggawas sa mga traders, sa mga negosyante ug katong mga naituyo dito sa gawas sa syudad. Makaagi ang ilahang mga camel, ang ilang mga kargada, makaagi dito alasay sa buntag. Ug pagka before 6 o'clock, kinahanglan makauli na sila. Ang dakong pultahan, siradan. So kung ikaw maabtan ka, ma-lockdown na ka dito, di nakakasulod. Ang imong mga gamit, mag-star dito. Pero gusto ka masulod, na igamay pultahan. Kanang gamay pultahan, ang makasulod lang ana, tao. Kung nagdala kag kamilyo, unya na'y daghang kargada, dili pwede mosulod. Pero ang kamilyo kasulod. Ingon gani si Jesus nga, lisod sa katao ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas maayo pa daw ang kamilyo makasulod siya sa gamayng bangag sa dagom. Kanang gamayng bangag sa dagom mo kanang gamayng pultahan. Nga ang kamel pwede siya muagi pero magluhod siya. Ug ang tanan niyang mga bagahe kinahanglan habwaon niya. Maglakaw siya nga magluhod padulong didto. Muna lisod. Lisod, no? Pero sultihan ta ka, igsoon, kung ikaw Kristohanon, anak ka sa Ginoo, dili lisod ang pangalaga diha sa Ginoo. So, unsa may gusto isulti sa salmista dinhi kanato? Unsa may gusto niya ipahayag dinhi kanato? Iyang tinguha nga tudluan kita sa dalan sa kabulahanan, sa kauswagan, sa kinabuhi, sa kalipay. Ug nagpahimangno siya
nga may tungod sa siguradong kalaglagan sa mga makasasala. Buot sa Ginoo nga panalanginan ka igsuon. Ug mahimo kang panalangin ngadto sa uban. Ug iya kitang gitagaan og mga certain conditions. Ang tao that will practice righteousness will be a blessed man. And God delights to bless you. Lipa ang Ginoo sa pagpanalangin kanimo. Busa, igsuon, ako mag-auhag ko kanimo, padayon sa pagpamati niining ato ang series of messages. Ug maatong tun-an ang verse 2. Concerning niining paglikay sa kasalanan, niining ginabuhat niining usa ka tawo nga matarong. Si Warren Wiersbe dun sa komentaryo, gusto ko magtapos dinhi. Nagpahayag siya, if we want to be blessed, first we need to be separated from the world. Kinahanglan daw mahimulag kita sa kalibutan. Unsa man ning kalibutan nga ginaingon diri? Ang kalibutan mao kana ang sistema pamaagi ug mga panghuna-huna sa mga taong dili motuog Dios. Katong mga taong nakigbatok sa Ginoo, sa balaod sa Ginoo. Dili mosunod sa kabubuton sa Dios. Mao na ang kalibutan. Example sa mga practice sa kalibutan. Kung doon na kay transaksyon dito City Hall, gusto ka madali, ingon sila under the table, hatag kag kwarta. Para madali lang. Amo na usa sa mga practice sa kalibutan. Kung ikaw negosyante ka o di ka ikaw sales agent ka, gusto nimo nga dali madato, doon na yung mga hokus-pokus diha nga gidabuhat ang uban. So, God wants us to be separate from those evil practices and He wants to bless us. But remember, separation is not isolation. Separation is not isolation but contact without contamination. Di man ta makalikay. Wa pa man ta dito sa langit, napata sa kalibutan. We are still here in the world. But we need not to be contaminated by the ways and the practice of the world. If we start thinking worldly, we live like worldly people. Igsuon, unahuna na pagayo. Kung doon na tayo mga gitipigan nga mga kalapasan, mga buhat nga dili matarong tubangan sa Ginoo, nga atong ginabuhat, gusto ka ma-bless, usahay ang blessing mo palayo sa tua. Ingon pa sila, kwarta na nahimo pang bato. Nga naman, tungod kay instead nga blessing, mabot sa imuha, burden, mga kabuaton. Busa karong buntag, hagiton ko ikaw. Gusto ka bang mabulahan? Gusto ba kang magmalipayon? Contented? Likay ang tanang matang o dagway sa kasalanan. Kung ikaw na ay gitipigan nga sala, isugid ka na sa Dios. Pangayo og pasaylo, og isalikway, biyae, talikdi, hinulsuli ang maong sala. Pag-ampuban ka na ako igsoon. Ginoo niya kami nining buntaga, nagapasalamat sa imuhang pulong. Ug ang akong pag-ampo o Dios, nga ikaw Ginoo nalipay sa among pagpaminaw sa imong pulong. Ug tabangi kami Ginoo nga among makinabuhi, ma-apply namo, ma-practice namo. Gusto mi Ginoo nga ma-bless sa imuha karong adlaw ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Kung adal na kami mga pagsulay, magpabilin kaming kusgan ug magmabungahon, magmauswagon kami. Apan usahay o Dios, kanang tanan nga gisulti nimo usahay halayo kayo nga dili namo makabot tungod kay adunay babag. Ang among mga pag-ampo dili nimo dunggon tungod kay adunay mga babag sa among kinabuhi. Ug kana mao ang among mga sala, ang among mga ginabuhat nga dili makahimuot kanimo. Pasaylua kami o Dios. Tabangi kami nga magkinabuhi nga matarong sa imong tubangan. Giampo nako Ginoo ang mga kaigsuonan namo dinhi sa Davao. Ginoo, akong giampo ang among mayor, among presidente. Lord, ipalayo sila sa mga kadautan, tabangi sila sa paggiya sa amo ang nasod, among lungsod, diha sa kabulahanan, sa kaayuhan. Giampo na mga kaigsuonan, diha sa SKS, diha sa Davao Evangelical Church, o among kaigsuonan dito sa Tagum,
Ginoo, gipray nako Lord nga imuha silang ubanan kanunay panalanginan ug imuhang ibubo ang imong grasya diha sa ilaha o Dios. Tabangi sila sa ilaha mga giatubang nga mga pagsulay. Amo mga kaigsuonan diha sa jail o God, sa annex o dito sa female jail. I pray Lord that you will continue to cover them with your precious blood. And Lord, may the message nga akong gi-share karon will inspire them. Lord, not to discourage them, but give them hope that there is a light that will lead them into a blessed life. Akong pag-ampo, Lord, nasay ko daghan kanila naguol, nagmahay, ug nagbasol. Dagay silang paglaom o Diyos. Usa ka buhing paglaom nga diha kanimo naay kapasayloan, naay kadaugan. Giampo nako ang tanan nga mga nagdumala diha, ang akong kauban o gigala, akong igagaw si Jail is JO3 Edwin Naidas. I pray Lord for him and his family, protect him. O nga akong pag-ampo po sa iyang warden, Ginoo Lord, give them wisdom, protect them and their families outside. Tanang jail guards, O God, bless them Lord. Salamat kaayo kanimo Ginoo. Akong giampo, gipangamuyo kining tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Once again, igsuon, next time, atong ablihan ang atong kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. May buntag, salamat.